Nagplano ko nga manaygon karon kay hapit naman Pasko mga idol. Si Migo Kulapo akong kantahan kay basin daig dili ni siya tihik ako magrasyahan. Asa dyan inintaknaan, dapit sa kahimayaan. Oy, loya naman. Wala pa gani ko makahuman sa akong kanta. Ang hubak ni Migo Kulapo ni Tukar. Ano sabi, nagluya naman ito, amigo, na? Medyo luya kining atong amigo karon. Gisamutan pa nang hatol iyang kuriko. Kunya mao ni akong gistorya niya mga idol. Kay sa among party wala man magpakita ang tipaklong. Paabot mo ito pagkuhan ba? Ay, dito ko. Sapa di ay. Pagkatan na sila dito. Asa mo ka na? Ang nagkita kay may ugap dito. Pataka-takar bang kaya. Eh, sige pangilad ko. Na CCTV dito, way kulapo, ging labot dito. Pasig na. Patay ko sa kanan. Mauding wala mi magkita. Inaabot siya sa party law mga gabi naman. Hubog di ay kuno ang kanahan. Sa mga orasan na abot tayo dito. Oy, grabing litson dito, oy. Nisaka ka? Nisaka ka nga to? Kadyon. Nakakaon ka? Ang naghatag na ko kato si Enomdom kan. Katong policewoman ba? Mm. Katong natay gihato dito sa kalunasan. Kato si Ma'am Partusa siguro. Oh, kato taas lagi ka babae. Oh, mga gwapa. Oh. Magumbakan ba? Oh, wa kam ko yung apel kay. Wa kam ko yung ito. Why klaro. Sayo ta ka sa man. Lasing na siguro ka nabot ito. Oy, pastilan man ni Cristipe. Di ba giingnan to ni mo nga ayo paghubog kay magparty pa mo? Ako siyang giingnan ing kupisot. Pero lisod man gud kung musuko lang ang bitok. Wa mo ka motunong sayo ta ka na. To ka to presa to ni adto ka sa una ba sayo. Grabing litson migoy gipakaon na mo sa irong uban oy. Pasensya na kuno mo kung dili niya maagwanta. Kay ang iyang ibon purting katula. Ano man na? Ay. Unsa man na katol mo lagi saman? Isuol? Unsa man Anak. ang ibon? Uy, klaro. Kinsa kay way klaro na to, no? Madto ka og kadlawong dako. Kinsa may mo entertain mo, ana? Ako na kuno'y walay klaro mga idol. Nasa among sabot, akong giingnan pa sa yuon. Klaro kay Manoy Cristibe nga si Migo Kulapo na pagkondisyon sa tiki-tiki ni Tumardaan para dili na kayo makulbaan. Unya kay nahinaykan man na late na hinuon ang kanahan. Hahaha. Naigon ko, Migom. Naigon ko, kan. Ining kasadyan, ining taknaan, dapit sa kahimayaan, mauray mong makita. Dili na lang nako tiwaso ng akong kanta mga idol. Kay basta mo kanta ko ang iyang ibon mga tol. Oy Manoy Cristibe, unsa man ang ibon ko? Di balira sad na nako ing kupisot. Buni ang tawag ana niya, pwerte nakakatol gyud. Kasagaran na mo turo ka rin na sa lubot. Mag-circle na, buragin na og ring sa basketball gyud. Ning tungura si Migo Kulapo na pagdungog-dungog dayon nga gigutom na kuno siya. Wala pa luto, may na pagsugba, oh. Oh? Nanay, luto. Maayo gi kay ni siya manimaan basta kaon lang ang hisgutan. Unya ako siyang giistoryahan mga idol. Kay ang bag nga akong hinatag wala naman ako makit-an. Paano akong hinatag, diba? Ang istorya ra ba? Ang katong hinatag na kong bag, imong gibaligya daw. Bag na kong gihatag nimo. Abot, ganito, Migo. Wa nakali. Mao na diya. Nawa. Gibaligya lagi ko nun nimong bag nimo. Tanawa ra, ang bag nga akong hinatag na missing in action. Wala na kuno magpakita niya mga idol. Nilakaw kuno, wala man ang hid niya in town. Unya, kay gigutom naman na siya kuno in town. Kining iyang tiyan, ato na ning paburuton. Ato ning palitan og tinughong. Nay tinughong. Tinughong na mi. Kayo klapo. Nindot ng tinughong mga idol kay dili kontra sa high blood ba. Unya, dili pud sakit sa bulsa. Nay tinughong ra nay. Nay tinughong ka na kay tinughong ron. Ha? Si Migo Kulapo ni Atso Kapalaka. Kay ang tinughong sa Kulapo, hinay kuno kay nagdepensa. Tulo ka siya at malukot na kuno na. Ha? Pork chop. Tinuwa ko ning ingon. Dinawaya. Inyo mo ah. Kapoy. Uy hala, baboy kuno ang iyaha. Kay mao kuno paborito niya, sukad pa sa una. Sige kagkauna ng kuan. Nay ulo? Ulo, sir. Kana ulo.
Katong naay mga hangover diha, sabaw sa tinuwa maoy higupa para maulian pud mo ba? Ning tungura samtang nagkaon me, ako siyang gipangumusta about atong sidling nga akong gipadahan niya. Katong pulis sa kahoy giputol niya ba? Nag-explain ra ba ya to siya? Akuan ba? Katong ingon mo nimo ba? Asa na maron? O tanong ba? Uy hala, sa sidling wala pagikuno siya kakita. Delikado kayo ni siya og mapriso na ni ba? Tama, oy.